Kinsa man ni? Akong ate. Ate na nimo? Oh, naman. Pagkaingon na kay ate. Na, sa imong panimo ang balak. Gaay mo yan oy, di mo ka mangatag. Daghan mo na. Uy, dahan. Matag, uy. Tisa, be, tisa. Oh, Tisa, tisa. gunit. Namo ni ron, basta chicks. Ay, kagod ta, luto binignit. Hapit ta mahuman anig kuan niya ang kauban wala pa. Ngayo ang rong binignit ko. Luto tag binignit, guys. Sa man ni? Kamuti ni mo ron ni kalabasa. Na. Oh, nagkalabasa. Alright guys. Lingit guys ha. Kaon ta guys ha. Guys. Ah guys. Oo. Kalabasa guys. Okay guys. Okay guys, ato na butang guys ha. Ah, okay. Yes, hapit ng lutong binignit. Busog gini si Renz ani ron. Boss Renz. Basig pwede tatagaan mo ana. Kinsa man ka? No, limot-limot dayon siya, makimangayo ko. Asa ka? Dagan kay na boss oy. Asa ka? Dagan kay na. Asa kay ka? Mangayo kay ko. Na, mangayo mo kakuwang ng nako. Ami hati po kulang pa na ni muna. Halos di na naman sakto sa MTS. Dagan na na. Sakto kay na oy. Sakto kay na. Sakto kay dili pwede mangayo, dili pwede, dili pwede, dili pwede kay gutom kay ko. Dili Ingon pwede. di kagahapon, magluto ka di. Tagaan ko nimo eh. Dili, adi ana ko nimo magluto ko, pero ako gaingon manghatag ko nimo. Di pwede. Ay, Dili pwede. Di pwede. Matag boss. Di pwede. Kini ang sila na mo. Ba't ngilang ko ari? Ala di pwede, di pwede. Di pwede karon lang, karon lang. Pwede, pwede. Lain nimo boss. Pwede. Ay pag dinalo boss. Naman, Pwede, di gutom pwede. mo kayo boss. Okay, hapit na maluto. Boss, lamian na boss oy. Ha? Lami kayo. Dili ko mangatag. Lakaw tubi, lakaw tubi. Sige, tagaan ka daw. Wala gyud dati. Ano man? Dalo kayo ay, di manghatag ni Boss Renz. Kinsa man ni? Ako ate. Ate na nimo? Oh, naman. Pagkaingon na kay ate. Na, sa imong panimo ang balak. Gaay mo yan oy, di mo ka mangatag. Daghan mo na. Uy, dahan. Matag, uy. Tisa, be, tisa. Oh, Tisa, tisa. namo ni Ron, basta chicks ang istoryahan. Ate, ana, gina, matik na, matik. Sa mga di mo ka mangatag. Ate, si Kwan, rin sa minyo ko, pero ako'y uyab. Ah, ni ate. Biningnit atong tuyo dire. Ano, daghan na. Oh, gaano, ah, matik, matik, gaano, matik. Ah, kaysa ah. Nagana hapon ah. Kaya apil, uy, siya mong tagaan, di man ikaw tagaan. Ano ko sa ate? Wala na panyapon Mangayo dong. ako sa ate. Dala dong, dala panyapon na na dong. Ah, Panihapon na namo kay gutom kayo. Kao na. Ah, Pilang sago. oh. Namapil pang pamahaw ana. Oh, ada ugma pa na. Inito na nato na ugma te. Migo dong ba? Pagka chicks boy man dong. Mga gani. Muna yung kinaan niya. Chicks boy. Pwede sa chicks, pwede po sa boy. Okay. Na, Ako na. kalami. Dala dong. Okay. Dalo na ako na, init man na. Dili nimo ah. Imo ning ate. Oh. Uy, Init man eh. Ini lang nangga. Mayro ko bahin sa akong ate. Suko, langga-langga. Oh, sige. Ngay rami oy. Bahala ka dira. Salamat. Oy, Kevin, oy, oy, oy. Uy, mangayro ako sa akong ate, oy. Oh, dai na dong, dai na Ah, dong. mangayro ako, oy.